time to bayad na. And yung tanim mo lapas og 1,000 pero urag mula pas gini siya 1,000. So, kauli lang yun, may bago lang. And, dagan kayo dala. Palit-palit dito sa Lotus. Muna akong ipampalit. Sabon nga USA. Ambot, saan yun? USA. Sabon nga USA. USA ang brand. Sakto ba ako pag-pronounce, pero hapit na morot ako sabon nga powder. So, palit ko ning dag ko para makatipid to kayo. Sunod, kay panglimpyo sa CR. Kay wala na po ko pang limpyo sa CR, nahurot na gito siya. Niabot na biya to siya 2 months. Salamat ko niabot to siya 2 months. Next is shampoo. Wala na mo ko hapit na magud mahurot akong shampoo. Bantog na palit ko ani. So para pang snack lang ni Greek nga yogurt. Dapat healthy food na takaron. Kamo pag healthy food na mo. Next is coffee. So coffee kay para pang wala lang, maka-detoxify man sa kuha. Maka-adto kog CR every morning. So, palit kog coffee. Nescafe coffee. And peanut butter. So, peanut butter nga Skippy. Para makabusog gid siya. Good for your health ni. Para dili ka dali gutomon. Nanglan po kog namis gamay. Mao ni akong paborito nga biscuit diri sa Thailand. Ang Malik. Malkis biscuit, crunchy biscuit. Para dili po kay sumo nga mao ra to kung ginakaon palit ko kog oatmeal nga cookies. Oatmeal nga cookies. Sa para na lang di makuan mas sauce, na sauce akong pagkaon, sudan or rice. Sa to ni Maggi siguro pasabutan nino. Mula ko kabalukot. Kamo na lay basa sa lingan noodles. Calamansi flavor. Kung sa Thai pa, Manao. Well, siya pansit canton. Pero ako lang sulayan ni siya kung unsay lamian ni. Fried hot. Chicken lemon ang flavor. Some rice. A brown rice. Healthy rice siya. Healthy rice. Healthy rice. Healthy rice pero healthy rice gini siya. And last but not the least, eggs. 30 pieces of eggs and boiled egg lagi ni siya taman. Kapag naluto, wala po kayo lutoanan. Di po pwede magluto-luto diri sa kwarto kay gamay ra kining kwarto. Okay, that's it. Moto akong ginapalit. Moto akong ginag-grocery karon nga bulan. Makalahot tayo ta nag taas-taas hantod sa katapusan karon nga bulan and para sa sunod na sad nga palituron sa grocery. And balag boring yun sa inyong pagtanaw pero salamat sa inyong pagtanaw and kadush. See you next time.